igsuon na ang giingon sa balaang pulong nga kung ikonfisal nato dinhi sa tong baba ang Ginoo nato mao si Kristo ug siya gibanhaw sa amahan gikan sa patay ug kita maluwas ug diha ang igsuon sa tong pagtuo ana nga igsuon ibutang kita sa Dios sa pagkamalahon. Dili kita kahimo igsuon sa ato lang na paghimo o matarong kundi kami sa tong pagtuo kang Kristo mahimo kitang matarong. So Romans chapter 10 verse 9 paingon sa 10 mga igsuon sa basahan nato. Romans chapter 10 verse 9 paingon sa 10. If you confess that Jesus is Lord and believe that God raised him from death, you will be saved. For it is by our faith that we are put right with God. It is by our confession that we are saved. So